buntag mga kaibigan, magtanong ko karon og luya. Nya ang akong luya na adiha sa payag. Magkuha ko. Nara. Ang ako kong mga miming, ang hipunin ako din hipapuya kay aron ang ilaga dili makasiaw dire. Na. Oh, kaon mo mga miming. Kani mo akong itanom. Ako man ni siyang timbangon. Kay aron hibawaan ako og pila ka kilo ang akong matanong karong adlaw. Ha. Akong usodin he. Kay karon mada. Kaon mo, Munining. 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 Sige, mo gawas na ko. Okay. Nanubok na. Kani ako ning timbangon aron hibaw-an ako og pila ni ka kilo. Mana? Pus na. Aha. Huda. Naon sabi ka. Kahog. Akong punan kuwang man. Tuluon ako ka kilo. Nih. May magining timbangon kay aron mahibaw tag pila ka kilo ang atong natanom. Kay inig harvest ani timbangon na pod og pila ka kilo ang niabot nga unod. Kilo. Tulo ka kilo. Mga kaibigan, anhi ko dinhi magtanom sa ako ang giharvestan kaniadtong Pebrero. Nya karon Marso naman ron. Anhi na pud ko dinhi magtanom. Bay na hog. Kay ni amang koy kani ako maning gibunbunan og mga sagbot. Ako isa ni siyang kuhaon. Na ako isa ning limpyuhan din nga dapita. Kay maunay unahon ako tanong. No.
Mao ni siya mga kaibigan. Putol-putulon. Ako na dire nga ipamutang. Nara, hituro ko. Anaon ra ni siya ug magtanom og luya. Ana. Magkuha sa kuha. Nao. Ang manurok naman po niya po eh. Pundo isa ni nako din he. Kay aron sayon sa pag katag sa luya. Ang uban nanurok na. Muning ako gining gisiguro na lagtanom kay aron mahuman akong tanom dining dapita adto na po ko sa pikas. Ako na po na iuli ang mga sagbot nga ako ang gipukho. Ako na siyang iuli. Ito ni kutob. Anaon basta magtanom og luya. Bunbunan og sagbot sa dili pa magtanom. Inig kadayon og inig tanom panguhaon na pud ang sagbot. Dayon ibalik na pud nimo. Ha?
Mga kaibigan, human ako og tanom sa akong luya. Karon ako na pud ning tatagan. Butangan ko na pud ni og sagbot ingon anak. Pagdaon jud ni ubutang kay aron mo tambok ang luya. Ini kahuman o katag tamakan aron mo bantok aron mahapil ang mga sagbot. Og maukad to ang akong video mga. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa akong video. Hinaot nga nalingaw kamo og kaning dapita dinhi mao ni ang ako ang gikuhaan sa katong pag-harvest nako kani adtong miaging video nako nga nag-ibot ko dinhi. Unya hing kilo og 26 ka kilo sa duha ka kilo nako nga gitanom. Kani karon upat ni tulo ni ka kilo ang tanan nga akong gitanom. Ambot o pan ni hibaw o pila ka nya ani maani puhon ini ka ting ani sa sunod tuig na pud puhon Marso ang anihon na pud ni nako ibuto na pud unya ni sa Marso puhon nya. Daghang salamat, subscribe, like and share. Bye bye, God bless all. Sige.